Prepare yourself for the big fight. The Idol The Go Ang Inday. Tangini. Unta sugaton kamo og swerte karong adlaw. Yes, I hope your encounter the jackpot, lottery jackpot. Jackpot. Swerte pag makadaog kag lotto, swerte bitawan. Itawag ka na nimo dai, lottery jackpot. Aban ako. Hagbay rang milihay kanako ang swerte. But me, the jackpot is nothing. It's U-turn and rotunda. Sa U-turn? Likay, likay. Isa man ka dai. Kung may LTO sa unahan, nagpunon ka. Malikay mo ka. Sayang nga ni imong eskwelahan nga nindot kay nagbinugo naman. Ay, gina. Padayon, padayon. Paminaw na ako, Dolanday. Kambal na nako ang malas. I think, Dolanday, I have a twin tower. Twin tower of discourage. Discouraging. Brother. Hi, brother. Apan, tungod sa akong anak, But because of my son, swerte diay gihapon ko. I'm getting like a jackpot. Nakalisod naman yung nagdugay ng lisod na dito ba? Pasabot ana. Mo nang akong gipanganlan og Lucky ang akong anak. That's why the name of my son, Lucky. Gawas nga lalaki siya, swerte pa gyud siya sa kuha. Because his face is like a doorknob. Kandado, like that. Lock. You lock the door. Taod-taod na pud ming nagbuwag sa inahan ni It's Lucky. Been a long time I have separated from my ex-wife. Apan nakita nako si Delia. But I saw Delia. Og nakabaton kami og relasyon. We have a wonderful and beautiful relationship. Basig nakalimot mo, ako diay si Mark. Oops! Just call me Mark. Inting ang akong angga. My nickname is Inting Butikol. Taga San Rafael, Davao City. I am from San Rafael, DZ. Kanang agianan ninyo, Dolanday, nagpitila nung George. Ah, just O George Road. O George Street. Oh, it's a bird. No, it's O George. Apan. Sa dihang kami na ni Delia, dito na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. Yes, this is the story of the stagnant of my life. Asate! Good morning, Michael. Ay, dali mo ko. Dali na ka ni life ko. Life ko. Morning. Paglimugmug sa dito ka. Oh, ba? Ano na ikaw? Ano na ikaw? Ano mo palimugmug na ba pagbangon ng isa ko? Dahil lang ka. Si Lucky, mata na? Narito si Kwan, Bibilaki. Dahil lang. Ngisa ka dali ha. Sige. Life ko. Lain-lain ka mangihi. Ano man? Imnasan, kada lang, ano ko gikutaw diri oh. Baby, baby, baby. Sabon, sabon. Anak ka life. Lain naman kayo mangihi, kaya magulit naman kasi buwan. Ay, ayan. Bukod sa'yo na ba? Ay, dahil lang. Baby Lucky! Baby Lucky! Daddy. Ah, sus, kinuha niya sa mga anak. Ano naman eh. Ay, Baby Lucky, mong daddy oh. Baby Lucky, nagkaon na ka? Wala palagi, daddy. Sige. Lutuin ni kaning Oh, pala na lang gilutuan daan. chicken joy ug hotdog. Itlog. Sa man mo kaon, Baby Lucky? Paano lang, Chicken joy na lang. Chicken joy na lang, me. Yun kay kung tawagon ko ni mong mami, ba, bisag di ka naguan na ba. Nindot kayo na ano, tungod kay feeling na ko magsugod tag bagong pamilya. Oh, yun. Sige, palutuan ta sa imong mami og kanang chicken joy ha. Murag ni pagsugod mo Yay! ganahan. Pagsugod. Gusto kag hotdog pod? Oo, daddy. Sige, paluto ta sa imong Ngalngal mami. dayon diha, Baby Lucky sa imong daddy, ngalngal dayon. Sige na. Ngayon na mag-ilis niya, maligo na ko, may matrabaho pa ko ha. Oo, daddy. Dili ka magpabadlo sa imong mami ha. Oo, si daddy. Sino yung bataan eh? Lalaki. Pero pag lalaki ha? Oo, lagi. Mami, Saan? mukhaon ako chicken joy. Ikaw ay pagilas-silas bata ka. Chicken joy. Eh. Bakot kay kag naong bata sa tawag chicken joy. Ay. Hoy, hirap na! Ay, kung ka na na, ha? Wala naman yung papa dyan eh. Doon na ito yung balutan. Ako yung mukha na to. Tawag chicken joy. Pati na. Pagkaon na ni. Awesome na akong gikuan. Kasi pila. Kani, paano, goodbye head lang mo. Kani, goodbye head, oh. Ayaw ko, ko. Asa man daw kang chicken joy o gatong hotdog na ako? Ako yung... Asa nila ko bataan ako naman ni siya. Bagayaan man siguro nila dinaswar ni bataan. Lain magay mo hila. Ano ito? Ako atong hotdog, ako ay nagbilang. inyong balay. Hirap! Mairita kag tingog nga. Subaho na. Eh. Tumbo ni kanina ate. Tama ka rin mo sa niya! Bukitil! Tumbo ni kanina ate. Ang musumbong ka! Asa to? Sikon, takali. Di. Sumbong ka? Sumbong ka? Sumbong ka? Dili, dili, dili. Di ka sumbong. Bantay ka sumbong ka, ha? Ah, dili mo sumbong. Asa tong bunal be, tong natigos ka bayo be. So, sumbong ka dili. Dili lagi, dili lagi. Bantay ka, bantay to ka. Ah, pagkaw na diya. Nailas ang kanon, tungalan kanon, mura, ang isa ka kanon mo na isudan. Birds! May birds kayo nakakita kag bagong babae ng birds. Lagi, Birds. Sa kadagdag kag babae mo birds sa kakap. Kakap, sila na bitay magan. Danay man danay. Kaya, birds, dili ba? Sa kadagdag babae mo nakakita na jud kag kwan, nakakita na jud kag imong 295. Hilingan ninyo. Di, ako ang magod, Birds. Di ko gusto nga preso amigo ba nga. Karon sakit-sakit ang kasing-kasing. Kay, ano may lain niyang uyab sa mo. Mao na, mao na, mao na, mao na. Ako, ako sa akong part. Birds. Ako kan mga babae, pagka mga babae nga nagagusto na ako, birds. Ako na jud may time, birds. Mo ba? Busy kay ko kanina akong negosyo nako. Yes, borit kay kada. Ayos. Ingko, ayos si ko na ingko. Ikaw Ko, ba? basta ko. Ay, inaw na po ng bandis. Inani na si ingko. Ako, pamina mo. Ay. Gikan pagigmugso na ko aning kalibutan na part. Daghag babae na kalniyada na na babae na ako daghang kayo. Wa na ako lagi napatulan part. Negosyo man ako ang una-una gud. Busy kay ko kanang kapoy ba kayo manguliktag ka ng botilya. Mas balay-balay. Ba't kasi itong nasa imong Facebook part? Uyab ni mo to? Katong chicks nga pinakita kitang pusod bitaw, cowboy, cowgirl ang porma. Uyab ni mo to? Ah, kato? Ah, Kuya ko'y masayog budots-budots ba? Sa tinuod naluoy ko atong bayhana kay mao gyud nabugos na ko nga uyab mi, pero ako raman siyang gikuan, ako ra to siyang Nangangkon nun ito? Nangangkon nun ito ba? Nangangkon na to. Luoy kayo, luoy kayo. Ang barkada to pa. Weak view, di, ay di lang mangkon. Mo akong nakuya amigo isa si Archie. Oh, Archie Sumalinog. oh. Ato ini bilom na puntong batato. Matang tinuod ba gitong istorya nga nagpamilom ra gid na siya. Nabuta na siya. Buta na Buta siya. na. Bitaw, part ako, lipay lang ko nga na si Delia kay para na mo tema sa bata. Marumong gito kinanglan ako, part. Lisod kayo may bantay bata eh. But ako ba maglisod kog bantay ni mga anak part bakay madlok kog magabi pitingla. But ay kalain pa na. Asa man lagi pangalaan naman ay mga anak part nga. Ipangalaan naman ang langgam nga kukok part. Ay, nawayon ba yan, mura magwapo. Ako kapoy sa magbantay bata. Kaya ako bitaw, bantayan ako. 18 anyos, kapoy kayo eh. Lagan kayo, Ase, nasa payuglon. Inko, ikaw ba? Ay, si ginabog yan. Manundok man ka na atong amigo na to. Kani. Di ba? Oo, saan naman saan? Kabalo dyan ko si mga abilidad part. Ha? Dadaan ka batanon, suko ka. Dadaan ka siguro, suko ka. Ayun na, nagbago na ko nun, part. Nagbago na ka ni kas. Mahilig na ko stripe ron. Pero salamat juga part pod nga. Nakakita kag laing babae nga bisag sa kadaghan babae ang anak na nakitaan ba. Kaya basta nalipay lang ko nga na si Delia kay kabalo na ka na kong anak, part nga. Hindi pagalaan mo nagkugtong. Ana si Daddy. Ay. Sumbong-sumbong ka ni kasi yung daddy. Kanang imong pangabaliktad yun na sa likod ba awa lang. Dili lagi, Mami. Ay, mali mami to kay pangit kay ka. Kita ka anak. Ana ka. Ay, life ko. Life ko, kumusta mo diri? Okay ra life ko, oy. Daddy, bless ko, Daddy. Oy, baby Lucky, oh, nya. Grabe kay pagkatiman ko ng imong anak ba. Ibaon mo anak ba. Oy, gihurat nimo to imong chicken joy. Ay, niya gihurutan niya. Di ba gihurutan mo laki? Oh, Daddy, lami kayo lagi, Daddy. Ano ni maho mong buwad? Ay, di na ni bubuan oy nagsutsot pa na dito sa may kanang oh, sa luyo nga nay kuan nga nay patay nga unsa na ilangka pa diha. Ah, ikaw Oo, dili, lagi ang tiil yun. ikaw dili ko mapabadlong si mong Mami Delia, ha? Kay di ko Kadungog gusto, ka, kadungog ka di ko lang. gusto nga tagahanin mo siya sakit sa ulo kay palangga ba yan na sa imong daddy? Pag palangga ni daddy, dapat palangga po ni Bibi Lucky. Kasabot ka? Tama, tama. Oh, Daddy. Dili ka mapabadlong ha, nya, nabusog ka. Busog kayo, Imong Daddy. mga vitamins, saka inom na ka. Oh, nakainom na ko, Daddy. Di ba kailangan ka? Kailangan ka vitamins, Lucky. Oh, Mami. Nakanahan sige ko inom ko diyag mami, oy. Kanindot na lang paminaw ng atong pamilya nga murag tubok medyo kaya. Pagka man di ay may lain pa. Sige na, mag basta kanya mag-sleep na ka ha. Sige, Mami. Ah, Daddy. Life ko, iluta ko be. Ah, sige. Ay, labad akong ulo. Hilot ini totoo, inag ini mo. Sige, nabi, watay haplas. Maming, sayo ko kay namin kuan. Nga naman. Pitiwason dito sa, ba, kaya tuloy delivery. Oh, sige. Ay, Ah, life ko. Life ko. Bili mi kwarta din eh. Kaya wala na ko'y kwarta. Kwarta lang, oh. One, two, three. Lalo ka na yung kwarta. Ay, 10,000 lang, 10,000 lang, 10,000. Di na nakuha, uy. Isang na lagi ay. Sina ni, oh. Mugin ako deliver, 1,000 na. Ah, ha? Grabe na 1,000, oy. 1,000 na sa. Sige. Sige. Wala ko'y utot, be. Utot sa nako niyo sa manin. Ay, nako. Bago na to silingan, di ha? Asa? Ano ka nung, Ay, oo, kapag na. Ay, gibulakan man ang uyab sa iyang uyab antong ng naglagot pulis. ko, nangi ko sa gawas gabi nga. Ha, kadlaw na lang, gahilak yapon. Sigdangoy-ngoy, samo kayo. Wala siya kagit over. Wala siya sa permit sa muli. Makita man ako tagarot. Tagdon man ako siya kay. Wala man lang siya ani makatawar pa siya Raisa. Ako siya tawag. Ano, tagdon ni mo. Karon mayon siya nga ay ko pa na ha kay wala ba ko sa mood. Ay ko hanap akong bago pang ibalhin dire, baditan man kaayo. Wala. Wala ka na lang siya siyang uyab nga pulis daw niya. Iya pong uyab nga kuan po sa Manila. Wala po di ko lang text. Ay. Luoy po bay hana oy. Wala lagi. Runner man na sa sauna. Bibi Lucky. Daddy. Oh, unsay gusto nimo pagkaon? Chorizo? Oo, Daddy. Ah, sige, life ko, lutuy og chorizo ug Ah, bacon. ako na bahala ni, ako na Ha, bahala. pili na lang pag itlog, ha? Sige na. Yay! Sige na, kumato na ako. Trabaho po ko. Bye-bye. Sige. Baby ingat, Lucky, oh. Sige, kiss ingat. daddy, kiss daddy. Doon ko man ng hilamasa ang bataan eh. Yung maho mga paning adlaw. Oh. Literal mo ko ning lubog ning bataa, oy. Ikaw kaligo po doon na ka matulog ba nung sa maning bataan eh, ha? Oo, Daddy. Tas lakana og tubig. Sige na, kumato na ako. Pag pamping mo dre, ha? Bye-bye, Daddy. Mami, Unsa man? asa ko chorizo bacon. Unsa? Sa'yo ka ba? Gisugo ko nimo, ha? Gisugo ko nimo? Ah, nagbaluto man si Daddy og bacon sa kuha. Oh. Kanya, kanya ko kayong talong. Ba niyo? Laba pa sa chorizo ni. Ah. Ayaw hila kay pasakan takag talong sa baba. Na. Natusot na kami. Ah. Wala kang. Ay, sorry gani. Ay, susuko ha. Kay di ko nimo katabang ha. Sikon ko nimo bugan. Ah, bunala medyo ka. Ah. Mura mo nagtingal ning bata. Mura mo ning. Ya ka! Sabok ay ka! Unsay mo't pasabot ani? Ah, life ko. Anak, anak, taon sa ka, anak? Namumuna sa ito. Wala, namumuna sa Taon sa ka? Wala gani, wala Wala. gani. Nanglabag na ka. Sulti ko. Wala, ni na sa dito sa Casillas. Na may tinapok nga bukan dito, kanang silhig ba? Wala na siya na, katumbahan, wala ha? Taon sa ka? Wala, Daddy. Musulti ka o kulatahon kang tiwas diri. Giun sa kaniya. Ah, malakaw sa ko. Life ko, life, Ayaw lakaw. Eh, giun sa kaniya. Life ko. Ay, Giun sa kaniya. Dugan na mo ginadabagan niya. Ay, tinawag ni Sige das magan. Da. Masakitan niya. Mads! Giun sa mga. Saan ka, Mads? Ginapalo ko niya. Ginapalo ka. Ito ba? Ginakuti. Ginakusip. Ay, Ay, Mads, wala ko niya, Mads, ha? sige, sunod sa kwarto. Oh, Daddy. Kanay lang, ha? Ay, O, hilom na siya. Hilom! Dili, unsa man ni? Isa ka ng text ko. Unsa man nga binuang? Okay, nag-text ko. Uy, asa ka? Paminawag ko! Asa man, live ko. Ay, ko si kasing kahi live ko. Nasuko ka na ako, ha? Wala ko na suko! Ha? Gusto ko mag-wild ko dire? Ah, kakanay lang, kaya nanawagan ko. Ah, hello, hello? Abi na ko palangga nimo kung anak, mo rin ginakulata. Ang pinay mo cellphone. Black up! Ayaw ko, anak. Asa ako cellphone? Nabubay ako cellphone! Sabi sa'yo, pakaon ako nun. Imo din ang ginakulata kong anak. Ing anak na ganito. Wala na eh, wala. Imo pangulatahon. Wala ba ko nang kulata imong anak ang sama ko nang kulata sa kuha? Dito kay imong anak ba? Kita kay kugo ningar ako naglili dito sa Let ko, let ko. sa bintana. Ayaw, ayaw, Kabalo ba ko sa akong gibati? Ha? Amahan ko ng bata, bisag ingana nagnaw. Ha? Bisag ipangalaan ng Santilmo sa inahan. Wala na ko namot kay anak ako no. Ayaw sa imo sa ginapatan. Kabalo ba ka nga palangga kay nako na si Bibi Lucky? Muna swerte nako. Ikaw sa iyang O sige, nanak mo mangga. Laban-laban kay imong anak ka dito kayo na. Maldito, wala ginabuhat ako anak kay kaila Kabalo ba ka nga nang naligo ko gibatan ko anak? Asa na naliwata? Panay buot. Ginawa sa kuyuan. Tinuod, Daddy. Ah, may tinuod na. Laki? Gusto mo ka mukha ng kwan? Chorizo, Laki? Ginapakuha din mo sa ginapakaon sa akong ginapaluto, ha? Wala, Daddy. Dahil ipasudan sa kuha. Asa mo ginasudaan? Gula, doon ka. Ay, sige, gusto mo siya mukha ng live ko. Gusto mo siya mukha live Gusto ko. ko magubang kidney na yung anak. Live ko, Guba na ginaong ani, gubon ba nimong kidney? Ay, gipainom mo na nagagtuwa. Tama na! Tama na, Delia! Magbuwag ta, Delia. Ang ani man lang, pres. Mas piliun ako ang akong anak kaysa sa kanimo. Di ba live ko, gigugma ko Daghang nimo kong live ko. babae. Tinuod lang, daghang kong babae. Pwes, Live ko, live ko. wala ko nang inahangla Live kung sama ko. nimo. Sige! Pumangka! Wala, wala ta! Bilas ka kamura mga gwapo! Ah, maninood mo na eh. Gusto ko may bulagan eh. Sige, ay, wala ka laban kasi wala pa wala ka pangit kayo. Hindi mag-ibon me. Palayo sa mong kinabuhi. Ha? Ayun ang dapate oras kaya basig ikaw ako manapatan. Bago ko mo layas. Oh, kaon na lang isa kasi, pagkaon na isa kasi pa kasaging sa imong anak. Ano sabi mo na eh? Tara pa rin muna ako sa walang kaliwas. Layas dito, Delia! Layas! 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 Balik ako, balik ako na. Dili na, layas na. I like Chopin. Love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days. Taon-taon na po na yung ginadapatan ng akong anak dulanday. Mangtas na kay si Delia. Gisigar ang mata ato. May nalangani. Di ako mismo nakaluwas sa akong anak kasi Baby Lucky. Nagpasalamat rapog ko na doon ako nakalimtan na itong adlaw kay kung wala pa. Hantod karon, magmatala kong buntag nga wa di ginatiman ang akong anak. Daghan kayong salamat. Ug hantod sa sunod higayon, kini inyo suwat magtatampo. Mark, aka Inting. It's not